Hanya mga kamewri ko na piyang kuya ko timet wa nang oray rikin nam radio ang tatay rikay ko na mewri men nam ko ngora ay tetam ni rin nanon tetaninga ayo benar ko ngora aripon kanwan nara kosas ni karakinan tetay ni ani tenis tiri kita men nan tetay ni iruyana karoy ka popetara meni tirwata ay may nangkani sawak mera harakia po wana stiko kamuang kanne tukiran duwi karena koki duwi karena ko ay rangin kakukuray pa yare ke ni tenis pati men na iba ko yate aki are ke data na yare ke ay scholarship na ko na nakuran dare yare ta tibitipe ke maya ki USP ilaw sala PC awari punde ke merorona ni kawaya ke ni to kami ndrona ke na merorona ka bo meron duware sos Ntukira na benduwi karena ko ya kawa kini tenis sirondo ware sos pa nakatikira wa yato kanika yayu namaraki ndeta pun namaraki na ya motel anakaro sos at the Smith and Son Motel ay waras nang day sangkan ndeta yayu ke vaitira yerik ingirang inda bita nanon ni yeni tenis ibukin keta kinte kana iro ya anakaro nakon na nakakasto sari angko ba anakaro nanon anakon tipongari muina ay nga yari yang ya pa na ko ya nakaron kana apun staroya ro ya ni piria kini ya na pai aki ya kay nanwak naron te passport me pie pata pe wa mentere sa ngorang kana kanon na napong ni tenis me kay ni betan inte ngay nare tenis oh kwari ang kain san debo pangana bunno gigigira men na obis sa koro ina pa kawaira bukim mami ya kita ka ba kaya sa kain debo ay miya primero dero makana ka masa ka malte ina kana sa ina okay tayo ka Okay, ako sagi. O nga si Giroy makatawroy beke ko na diyan nuosi. Basta kinano na pena mete po ka manangara. Katawroy bebe nampung nibung. O be karirikin ko beke akay na nuwag mente immigration. Ako karayay na pena nun beke kito ang file to wana ako naguwasa. Mami haberin tawroy o pain gaberin men kasaya romin kami ba. Haberin san tawroy o pain akay naguwasi. Lego, terota. Esan darepon gigirawan niya pa kayan tinon kay. Nayamawa teroki. Payasan dapat po. Ano katawroy ko pa yung samantay ni manang. Kaya ko ako rin kaya nang tatangriyan ka ni Piro o yak yang wata uroy ya kang kwe mere yang wa kya na ki nangok kyo kita kawai me so nga kinase mari bena pero ngai ro yana pai pa kya na no nes mananga o se mangok ki bukin te pai to wana es maninga anang ina onde bode po me ni ka umma karo mari bena ngai ni sina ko menteru ye ya bu no mi ka kapiroro yo Você deve ter mami Mujan tuh pun Piro na biyo ngayon pun say neme saro rom Jangan betul ni kari dong. Kurang ini kakak ini kok ke? Ngai dah kini pesi tebo. Saya kini kakak kimi, kan dek itu wana mia wina non teruk. Kori mi mau kau ane tenis, tayo ka. Ayah mam, ya ni kiri ya. Ya daddy, yang kakak bilang mi depare. Ari kaya nasi to na yai ropa yang mam, ina uto mau. akan norian dun na piyagi sinam mari bru na po ni pene ni popong ko yang pipa ake ko na wosi ngai Yang daddy, awan ane depare lelop na awan mga pun soya, eri pa mina yai depare mani nga. iskiroy pangataran na yake asu kan sina ko mo nora ya rais sinam magigay ari ka turuan tuman buka kasi de po me ya po ipata Ya. Ana yau jan lagi. Ngayon kiya tabi makatawro ay awapen ni bento kana no yan akong tiripiyawa. Awaman nga tiya kan nagyari sa yakan patatakin eh. Ndrogon te wari kikira, awapen ni manangan ako ni tirwata meni miyawa, away ni tenis, o ni kaputa kiron to wari kikira na ko ni kaway harian na ko yay. Apirira ke mo na kon tere bikini piong nanaya na pa tenis tapi wagi akainan waki, o ay minsta ya may kiki. Uwami nga na kon immigration ibukin karawakin na passport ni tenis. Ibu ni medyo na pa yapong nga ni biriya kinipay, ni karukwa ayaw kira mo yung ngaya, nkiya itira awan de bakantay, o men na may kinatikwa. Mane, mayawon ka po na pwede na ako na okay. Ikuwa wane miyawa. Inanggangan na kikakuwa kiya wariyarang inukura-kura tiriringa. Ayero na sa punukwa na pimenta ka bubwe. Mera pang kuya pangayaya sana pa ititiyay. wara man ngami Away ngaya sa tegin na. Irang inikakuwa tiriringa. Meta mero pa apen sande kaya na pa initenis. Ana paspo siya kayo giri wapong miyangkay. ngaya ro iri payate nangin nan ay pun siya na akin ya pun kay na ko na passport kanesa
Na ko mo karigi kana mi pa yasan ko kana titan. Ada sabon ko itaraw sa mga nura tisubun tanan. Okay ho, ngayon mga subo na pero we. Ongi sag ngaya itu paniben no. Kare na tubo o irangan nan takabis. Yasta ikay takapis ira. Iri kaya nakapis na gende. O kayak ya tay. Me isitwa ngaya tubun na metakabis. Tay tuwa ngay pe kiniki na pepe ni kain kapis agi aspa ya yang oi mewge na nto naro kare. Ya, anti. Ano po na mo no aron naro kari. Ayan ang kami nga na. Abun si tira patandiran kabis na kaya pera. Kami medyo ni ngari kaya kaya kabis na nara. Awan po ko kang kanin iben no benang bunro kwa nabong. Ya. Kaya rangun me. Si Savo ya birina ko nu naro kage. Am nang din ka. Ya nga ya nang din ka nga. Si Savo baka nga yaro kay ka baka rin tebe. Ya. Kadaya. Teke na kia pakadaya. Ori na nga kia kana mi te tubun taman. Ori. Pare punna na ununu ki matari na ane me kia kakanu me kita buke pare mi. Ai ko na me mangari ki pean naro kaya. Abun sa roya roya kain te usuwayo. Oyere king kanya na yang unay tenis, payanang weti amuas na na nimeroro na ngaya ang kia tairi. Mami, wakan si tayo ako mo na komente ru. Puputara, ay mga bibit na si Mari man na naru. Yapon na kinapan ako may kayo ay mga tibibit iro na. Yak, mayarang ka na eviti ko na sim. Ori kay nanoy ko. Nakakawari ang nunguray ro na patira kay nan. Yaki ko nandik yari ay, paipon tayo na napiyang na si Mari. Nego, ay buntirang kaya kwa bibit ay. Mami, payan kaya kan meroro me ang kami me to. Na meroro akin na wame ang kiyo, ang kiyo wakan meroro akin na ang kanime tiyeti. Patira ko na meruruwakin na. Kang ko man kakana ko inanuraki. Wangki mami, tara yasan di tayo mera sosin telepon na swangay pa sinadin kategirawari kina ra scholarship na maraki. Na yamuutiyaw ibeso, ntayrikin ni nga apong. Awan tayo romin na maraki. Papansingay me ang iya. Mayabon na ko mi pa yakangay mi yang ko yang kwe me tiyeti. Shh, kanga yakap yaron nane. Miyangkwe, kukan na ko. Paibun meme. Paibun meme na pa ngay beta pe private sa rata por isna. Arisina maraki yeye reswaswa na ko yana taan makuri yake. Private ni ka nga. Arisingay me ang iya. Aki na ko nandin na ko yalikira pa singay ra. Kanga yakakamurang ang tuwan ni Sosa, Niki. Yan mga kakatutungi ay metang me naman. Yara kanga isoiroin dagin na numekin na. Suanga pero riri kaya ka mamaraki poko yometa akiaro ko namaraki niyita po nakamaraki ani. Tayo kang ki mami yun me kinay. Kaya ko nani kaunin kami. Kung si tiya maraki me. Wakatahin ko tati eti nani ki. Ina ko tagin dirata me mari. Tayo na ben nukuro na yung me uyang. Ngay ka ngay ro. Yaka meme ako na nakon na natapo. May yake tayo irong tamem. Yori ba yako nguray kung kanesa o meruro yay metamem. Ay nana ko mo na kon tamem nunguray ro na. Nego, yung nga na sim. Arin na naruno. Madira ko koroya ba yan narungrong na si Mari ya ka nga ipiri ni kakausikun. Yak, tiratirong-rong. Demoni ba ya kuryay na taya. Pati ni mana ang kware ka nga itaku ba ya kamanoa. Ang kiri kinta ka nga. Yasa ni roro mga iya. Puni may muin detayari ni karuko ang kay. Mga yawa yan di kinakunde USB PC. May tangiri ito wari ni kanikatikiro ya to kanikay. Ngaya kawan ni Denise. Panamara kinakunta irikin ni ngapong. Kantawa mo ni. Ano ko kami ng tayo, dikit-dikit ay anay, o ka nga na kun ningay, kung ako ang wayan, kwasen kakaya rong-rong titi ni manian, pahantay yan nakar, o kaya niya. Eyang, kangay kakatuki buruan ako ragi titi ni mani ari. Kwatata motel ari beso ari. Ari dismiss Anson Motel, kitirang kwa. Oro na bitakampan ari rang ni bubura ari, Jorrison Enterprises. Anay, yang yata itapo akan. Pangayang kan ne. Paana pa yan nakaroon titi ni mani ari. May ako na si Mari ba na maragi mangaya na yung motel. Ang ko'y tira miyang uyay. Ish, kangayagi kukuri yay. Ibuntang iriya mo ni kanikinaroy titi ni mani ari mo pasite po. Puniyayaw ka na makin nerangin ni buwaka kay bukina. Tay ka man nga nasim ka nakutok bukwa ko ni makin. Ang kanakutok ba, naman nga nasim. Ay royo idik, ay inikirak, au etaningaki. Kangayaro iridik yan yan kan ne.
To na busiya miya wa me pa idea ni kapakaki. Eyang, iroi pa iya meruru akin na, nakikirang kanaro na pa merurung ni kapaka. Na ako meruru menasim yonan. O ngaya. Denise, yesani meruru metamem. Mami, baka nga nag-eka deti. Ya, iriyan good news, mami, ki. Daraya na siu, kuna ria inongotea kana konte pepeire ke. Kuna mananga, o kuna nikira wiya anti me. Awana tataningai kuntaka ni karukua esa mi katairiki. Ponsi te nawa kuria ni kapenia irikin sus, o kuasina konape. Kana kwa kikarawa ane, o ana mga pundin nako, nikakai ko anti me. Ya, mami. Kamu memang kepengen kami darungan. Iriyan yak mana? Neiko, ake ya taya irom ni mananga. Punna marake, nako siuringa pa yay katataningai ko, o kuria ini yangoya, pa enasa mi meruru o mi marake ani na nun te nawa. Aya papa kira na petay na marake ani. Saki koroyan na ron ayo, pasipakay ko, me ane punikotan po tokakim o tangirakim. Ya memang aku kurin na miwag yan, meron. Memang roiring kaya bare pun na ko miera kam tangirya. Memang kukurin ka iso na mesos hindi kita mitay. Nakatutiyay, bayarang kaya ka nakaispo mga ira. Sito po yarang inibuburan na nun nanya sinang mga kaispo mga iya. Uring nga tenis, pagos patapang kay ni momo na makurian nam kuru, o yaro na ka nga yay tapay akwarang ni mo ni payari kingkay. Iroiray, payaso nga tamam titirahan ne. Natosa ki mo ang kay, napunin na nun tayo na. Yara. Yesta kanuan te pura royan, oni tenis kanga ya kiroiro kunare kanta ni ngaya. Perangin tangiri apa na kukuriya na karo iro na mestos. O yero neri ki patangin nano na iro ya na karo. Pangayan na nakuwawa, awa kirangin boto ka amuin na nakikiyek. O karo akiki, ebunro ko na beiro yari, kirangin tangiri apa narangin tapi na siya yun na nairikiriki mestos. O riki apun rangin tararwa ya roy, ngaya pun sto yun mekina roy sos, on suway na pekina. Yero ko tipo nga rimina, o ang kiyata irik, o ya kata roy at na sari, imain manangana. Mami, kurang wana outdressare. Ay hangar din daw ruwer hangar meta tipo. Ikagin na nun namas. O nga ya ba itangin kan pa na ni manang mga ya. Kaya po may daw. Inangitira isuwa, menda be kayo ko pang asa na pemanti me. Kasako, panari muam. Wala mi princess ari ya taurai. Mon na ni minuatura, dekan na nairoro titi ay. Ganga yaka pin meruru, ni kainis me temanek ay mga rinano na tiriri o tiroro. Kanga sarang ni mo rin ni meruro mga iya, ibukin teakan na rin ni meaw na nirikiriki. Punan, merang roy rin kiti me meruro me nasi bukin na roy yang kana aro kon temani kaya kakinani kiyari ay tirikiriki yay me temani. Ay sakaron kay ray yang kuang kikiki kakana nuro. Hari ko musika iya na beni kangay ya kangay. Angkay. Ya pun dia itu meruru roy mengai ya bari ai sakit deh. Apa nih kawai? Ntauruan jana sayo, o amang apure te ini meta ya nakaro ikai. Ngiarang into karipena yo na nakunika ya kanga meta pepo. Meiran na stuna ari ya kapaka mensita wa mwanan te pinte noko. Irang ini poton na ini nasiyan te tairi kiai. O amang apundang ini wuwi ni meri, amen meta ya kina nasiya yo. Yaki angay, pabutara, ani buntara nasim. Kanga ya mga kikina. Ya pundang ini butut na ini ang kami nyo niya na, matay nila na ya koroya. Yo si Roya yarang inatay na ini ang kami. Sa tako pa kain niya. Anong uray roya? Ani nga turo na peri amigi. Ongki kairanggan na ikon doon yan eh. Antay ya bay na. Kay punto kun ni kaya katukakin testo at 1 peso. Me punta me meya suangay pon nakarikia. Beta ko perangin tau Roya ni kan yon na sina. Ngayon, no taray po nis roy na taratara ki. Ipunrang Korea roy rabatan meripen ni yan. Ya nakay, ya punang kapi aro romi. Siguro, may apun kasi kami, pa sama nang napayaw na banwa ko tap. Okay, angko. Yan akwas. Ansi sariya mana nga. Mami, daddy.
Sabong kami jogi ke. Hamanangana ko yoni pe oye tiaka ni tenis me ayana ka roi kai ni karokwa ay aro ko roi besto nana motel to ware sauce me anakaro. Denise, asina te kai ke me kouringa te bora rai era kwasan tuangaki. Onga te aga ne ke. Ya na kai. Itu na tai ay bondan gera. Ngwa pun na tayo na yun, ngwa. Han na kitangira na batitararuag, baru kwa pun na tayo meong mawarom. Han manang abasa tatan ngay kay. Kamra ba ke? Onga sa ka sponsor yoki. Ye tonna ko ni tenis ni karokwa ay aro ko iron testa buki ya meta aki akavara te motel are. Ongeta beni meroro meni yere o ya kos na pesos o men wingare na ko yin. Koro ko ke. Nanga ya bun kwanta tanenge ko ya mimito ya kinari kai. Ya be nang nga na bagan kita ka ba ito koswe. No sa ya ko iro no pa kya ngeme ta dara gimi dara makuri kan. Panaka iba tira kam tara yo. Kaka kam meme tani pa si koro ina me ami makuryo. Antay makatatan me. Seno. Ye umda ka ta ba indang. Pure po si suang wong ki wo de de ne pe na ko yo. Siya mo tayo pa nang nga na kiki. Irori pa yung antuk tani pa iroyo. Okay, iray oyo takoy. Sinawera ka sinaw na marag da paguni yata. O meni kiki na tiya po may tari. Ha, ikay tara tari. Maki akain na kiki. Aki akain na. Oh, ngaya sara koroi. War. Tira miong kay kunora rata poy. Yarang sigiroy. Puro nga yero ka para. Ay kau kya nira na pe. Punna ni Roy. Ngko sinapuni menan teru to wana. May mga bunkuni ay pakanga ta mero arik. Amen romantic pare pun singay mero ay tatawanin ni ron. Eh. Oh, yarang dugyo ngiti tawanin ni. Tinis. Kuri nga ripon dangat kukuring ka ni Tete Roy. Hangki ko tawo patatakakaro. Ya. Ay bunaro wek. Kangay bubuosi kami. Sorry, yak takakaro. May nga yakapyaro. Oh, ngaya si Roy. Saya si matan na maragay kay. Kaya pare sari ay nuwak. Mena meroromon ako yun. Ngayon, kwe wasi ko. Tinis. Ayo jamara kini kukuring. Pun singay miyang kwe. Kaya ko rin naramuan niya mo. Ni kariken lautal kempe si BC. Ayo na patatay kaya rang special. Pantatay yes merori yay. Ayo na patakeka. Asina tatani ngay. Payo kura kaya marang kay nako ni miyangam. Paano ko ni kabutaw men. Nako yun. Tira. Ya. Sos yakan tuki bro. Sos. Saruna. Yer ko kaman suanga yakan ni. Wantay ka naman nga. Ya yer ko karo eh. Ay sibu wag yaman ako yam karo. Ay punday pa na sara kape. Iman na siro ko ipisi. Kaya kwak tangiray. Tara ya sos. Itangiro ko masa kayo aro na konari. Konari yan kaman suanga yam yang. Pero hindi kay sikoroy na ron ayo. Nako na naswang. Ako swang niyang karo ato ay mga tirang kani ay yakarikiyang ibukin takam simen. Ya pun nang miya kun tapa yes karo yes bu yakan tuki bro. Yakan tuki bro bro. Ing ayaron na irang ini kami mi tiga kawai ya karo yes tos na nakapustimen nei. Meta mesta kaninga nga mo ang kanite mo yung aripan raya pe. Ngkai iyay kawaraki na ayak yataki. Babatara, antay ya kare pure pe. Ay nga ni Benno. Oh, ime na nga iro. Eh, akana ako mo nga. O tani nga ito na pa yan ako sinagawa na metaro. Ay antay ya kare pure pe. Mauri. Kaya ka na si ko ayo kikira na ni miyaw. Ngayon, kam nakawariya. Okay yan. Sinakawariya pupetara. Manitero ata. Okay. Ngaya pa ngay na itiro ata. Okay na pa babatara. Na may din ako. Babatara, antira ginawa ba kay kawarakira da ba yay? Awaki. Awan kara kinamay takadaka. Pero ata,
Karikia mo tiki, panataka yay na kay. Okay, irang rara pa tiki. Nakay sinapun kawari, ang kami pa, iyayara lunguro. O ngayon mentani nga mo, pakam nakatunga temoy. Tirota, kabaroy, ni Maya na kay. Ngaya. Away kay ni Memi. Irang rara pa. Pato na punugo pa naman ang aray. Napuni ay bukin na mo at kakawak. Na, ang kwa sinagutat, anaman si Burat at Diyos, nakon na si Mia rin ay tenis. Nico, yay atakin tiro ko ay ron. Kay ka nga atakin ney. Yaki suwangay tenis. Yari, amalita ka mapuni ang wani Romy. Naitira ka kampo si Maya. Rokoray mangoriyayo. Utan na naman si Burat. Ipayakawa na nun. Payanang tangira na si Mi. Katuwa na tiboy. Ilan ang nakoroy-royo pare. Anapon kaing wayalo. Nairin ako na yariri PC. Kirara pa tunumanin ro kami. May warang kanaro na pa sa punta ni nga ro ni tenis. Pasong raro ay ro na. Patira na yung yon ay. Ang ay puntuay maruruakin na mga ira. Titira iyo. Masisiya tayo. Pa ina kun katikiro min na iya to kan kay. Ngaya masibumiya. No, ya telepon na si Mari na kaya ka. Mauri. Hello, Daddy. Johan ka bara, devuri ay karo ay kanne. Tenis tira ko katayan karo yang kay na ko ira. Kaya ro ko amata. O kupun na tete na ko ira. Daddy, ka bara o bule me. Tayohan, men karya ro yan na kanne pa yapon bubusing kanne. Neko. Ano ki mo na ko may pasinangura ro ay ro. To sa puro ro yakin na manakay. Paro ko nga po. Daddy, tayoha yakawa ka. Karya yan kiya pa yakawa. Kwatayan kay. Ayata-kata ka na pa nakaroso sa ayata-kata kay metawo. Ayata-kata kan kay dari may yamama ni kape. May yakari kita inabe pangkona na kontiro may yakangaroy. Ya me sugi ya me. Tayo ka daddy tayo tayo kahagi. Ibon tangira so ay tangira inabe. Ako ngayon sa buno kim. Ngayon ito naman metaw na ini. Yasan tete na sila ay. Ako ngayon kari ay. Ay, ay rarapar. Ang ay tamaro. Na sa kamatuan na para tayo nakadindi naman kay. Wara uwa to wiki man kay. Pa yung imuan tayo saro yan. Yumain mo lang ngayon ako busy. Sa katukia mo kay makururuwaiwa narakarakia yu te tangira ay eri buaka haripon rongo-rongo ni miyang titi na ini any tenis. Kanaro na pa yagito kinanom nongoran te tairi kay. Sa mga wayan kay ngairang kanin akon mga reita na nakon te week ari inarok. Irang darabat sa puto ka tangin narako sayo. Kurara parikin ko inamtay ibukin ongorahan. Awak asan di kipakain nam kosus. Hari ki panay tenis pun nei ruta mena tenemta. Hari ki pasos pun taungi atak. Hari ki pa popetara pun mena tenemta. Hari ki panay tirwata pun nei tekapu pirro mayo. Hari ki panay miawa pun nei pakowa ko pewa. Hari ki pakikira pun piko pinke. Hari ki panay penno pun nei miaurente istata. Awari ki pate unumani ari te sakapusmen pon arawe masta away ngay temetan mo ni Simeon tatiru ariya sandiki pa te sa pero nga te kong rayo ibukim mga rigen te weekend aroko sa mga noring kanye kanwan pe kanang hindi pa kanwan makurote buina narakarakya yo te tangira ay eribwa itaw may akorangin rapay bukid ng oram basta mga puntay pupo na kondekin te weekend po ntay na nabayo tikiroy mesuroy